Pag-usab, maayong buntag. Okay, so welcome to Living Streams Church. And I thank and praise God sa matag usa, sa matag kinabuhi nga iniya karon. And ako kamong welcome sa atong panimbahon karong buntaga. And sa ato ang basahon diri sa Salmo 103 verses 1 to 5. Akong basahon. Dahi ka ang Ginoo o akong kalag. Ang tibuok kong pagkatawo nagdayeg sa balaan niyang ngalan. Dahi ka ang Ginoo o akong kalag. Ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala ug giayo niya ang tanan kong mga balatian. Giluwas sa niya gikan sa lubnganan o gipanalanginan ako sa iyang gugma o kaluoy. Gibuhong niya ako sa mga maayong butang aron magpabilin akong batayon o kusgan sama sa agila. Church, this Psalm of David is showing us that we have reason to praise the Lord. So nagpakita kini nga aduna kitay rason sa pagdayeg aron magdayeg diha sa atong buhi nga Dios. And it's my prayer, church, na karong buntaga aduna kitay kasing-kasing na sama ni David. Sama ni David nga dunay kasing-kasing na naay tinguha sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios tungod sa iyahang mga gipambuhat sa atong mga kinabuhi. Church, atong daygon ang atong buhi nga Dios, maglipay kita tungod kay iyahang gugma o grasya gihatag niya diri kanato na sufficient and enough kayo sa matag kinabuhi. Daygon nato siya sa buong natong kanang o kasing-kasing.